sitwasyon. Nagkadaghan ni gud nila customer karon oh. Tanawan ninyo ha. Sasakyan kita. Di na saba. Pala sabak. Unsa may kana siya? Lupit mo ya. Ilisana na jud siya. Sir. Mentas ka na. Buwas ka na. Mo. Liki na gumaya mong ben. Anya. Wala day mo. Wala lang, balik ko na. Atong tanawon sila diri napita guys. Atong tanawon kung taon nila pag-cleaning ang CBT. Kuan gini sila diri guys. Kasaligan sa pagpanglimpyo ba o tawag. Unsa niya paglimpyo? Lain-lain sa day kuno pamaagi ang CBT. Ang uban dili inganaon pero sila mao ni ilang buhaton basta mag CBT cleaning sila guys. Diba okay kaayo? Bersan dyan nilag maayo guys. Matangtang dyan tong mga nag dikit-dikit na kayo nga mga buling ba o tanawa. Diba worth it? Sinsuin? Oh, pwede na. Ano lang nga? Negros na dali? Negros mo? Dili. Yung anak ko na, nabihag og taga Negros. Tagay niyo ha? Babae? Bayi yung anak. Asa Negros mo? Talisay. Talisay. Ay, dumbong niya. Oo. Ang bata mo, hindi ka nagpahay kaya mga Negros, butan. Butan yung pinabuyag. Pero buyag. Sakto ka rin ka sa Talisay. Lalo niyo mo naman. Oo. Hindi kagay kabulan. Oo. Rator ko ng plate ng bilo. Oo. Rator dito. Yep. Adire mahal 800 plus. Pero may nakarito ang Talisay. 800 plus. Pero may nakarito ang Talisay. Oo. Din asa dapita. Sa In between ba ka na bang kapamilya sa mga Bacolod. traktura ba? Diha. Diha dapit. Ganang may mga dump truck, traktura. Between. Unahan sa Toyota Center. Oo. Kayo nga na Bacolod. Doon ra sa in between kanang Bacolod, silay. Talisay. Silay. Then Talisay. Up. Silay o Talisay ang ano, Bacolod o Talisay. Silay niya. Talisay. Diya Bacolod. Oo. Unang silay. Unang silay. Silay, Talisay. Oo. Niya dayon. Oh, between Bacolod, Bacolod, Talisay. Oo. Okay, pag silay ka, Talisay, Bacolod. Mao jud. Usang barangay, wag ko alam. Wa sa ko barangay. Na highway na dapin. Oo. Nara diha. Naman ko na yung Sipmore, hindi ko nga, huwag na yung Sipmore. Dool Sibmore. Huwag na yung Dool Sipmore. sa eskwelahan. Sa Talisay. Proper, unahan na diyan. Oo. Talisay, unahan gamay. Dool ra sa di ba Unahan gamay sa Talisay. Buwas ka, Talisay. dili ra kakagawas kay dool ra man ang di ba syudad na ng Talisay? Oo, plaza. Dool ra man siya sa syudad. Oh, na, Dool buwas. ra sa simbahan. Lisaris Ay. Extension, Lisaris ko na siya. Ambot lagi yun Sa division maka ang, Oo. sa ilahan ni, Sa simbahan sa Katoliko. Dool ra. Tubang ito, right side. Adi kaabot nga to pa sa simbahan. Nara diri dapit jadayon bato adto ka. Oh, gani oh. Oh, sa Kapitan Sabig no dia. wala di ka. Oh, na sa labang pag labang nimo sa Carlos Silado, Pilahan, right turn ka, mag stoplight. Na diha, Sibmor sunod-sunod mo gamay Sibmor. Kaya nga dito simbahan ko ano to? Pure gold. Tos buntag. Guys, tanaw na to ang ilang pagsibite diri. Diring dapita guys, oh, tanawa. Giun sa niya pag cleaning ang ako ang kuan, sibite. Aon sa banay, mo na sibite, amot. Wasad ko kaila. Basta nagpasibite ko diring dapita nya o tanawa. Gunahan ko diring dapita guys, kaya ang imong palimpyuhan, sure jud nga limpyo o tawa o. Hugasan jud maayo. Nya na konsensya man ko diring dapita guys, kaya ang gasolina ba ganina puno pa man na. Nya karuno na man isod. Wala gi ko tagaig ko na guys. Wa ko pabayaran nila guys ba, murag na konsensya man ko. Mahal ba yung gasolina?
Unya, ambot pre ba na or unsa ba oy nakalimot ba sila og paningil nako? Karon pa ko nakahuna-huna guys. Nga unsa nan itong gasolina nga gigamit nila no? Wa man ko kabayad. Mayo jud sila mo trabaho diri guys, mao jud ang ilang mga customer diri ba. Magdaghan jud kay magbalik-balik guys kay worth it ang ilang pagtrabaho. Unya usa pa barato pa jud sila. Barato pa ang mga charges diri dapita guys. Oh, tawa. Kisa tong gana magpasibite, pwede kayo mo muari diri sa Iki Solution. May kay sila mo abi-abi diri dapita guys. Ikaw na dyan na, ihalo dyan ng special plates. Kaya sa sir. Yan na, nakabot-abot na dyan kayo. Isang wala ni Miss lang isa, huwag ka nang maudyo yung hiling. Makato na dyan siya. Nga ikaduhan na yung anak sir, kamubangan. Kamubangan dyan. Ito nga rin is ako rin sa hindi na. Dito sa Tuwas Dubai. Ako mag-spila, mas isa to. Pero ako kuha sa spila dito pas nasa. Pero ako mag-exam dito, tapon dito. Tuwas Digros sa Dubai. Dubai. Dili ato ang 2018. Ato na po yung pamilya dito. Ako dag. dag. Lawa na, mag-35 na. Kung 2018 dili niya, mag-simple pa. Yan ang gabi yung bakasyon. Maayo eh. Ay, salamat ay maayo na dito ang motor ay. Oo, unta niya. Nag-ulo ko di kay lain tingting. Kapakaman. Ano na gid balik diri, hindi man sa dito mo ang baterya na. Butang. Oo, lain man dito. Pero may nasad ba kaya? Hiningan sa din kuan. Kaya ang sabi. Ang kasi puno kayo. Nagana na kadua. Barato mo sa'yo. Oo, barato na sa dito sa Bulan. Oh, libre driver. Layo sa kamay. Oh, pero di mo ka madugay standby sa pwede dahan ng barko. Oo. Nyari solido kay gamay ra. Lagi? May kay nasundan sa mo diri sa kumanak. May kay nakamduman sa kumanak diri ba? Ito ang nasa intinda. Trabaho sa Facebook. Ah, mo ba? Ah, customer sa dito ninyo. Di, kailangan niya. Mangyam sa gamay. Makdi ay. Ay! Narisahin din na lang. Ikaw. Padiri kay kana na makarelax katasan. Ligro sa sila. Init din. Marta niya po, buhay niya po. Ah? Lagi? Watak balik ako. Natanggal ako pandar o tanggal na dali ulit. Muda po nung panahon ko tanggal na dali ulit. Ako mo ni kinang antong yung swing na pala natulong sa alpan. Win. Kung gabi ba ako yung may nasa nakanta naman. Gilaan sa dunia. Ha? Gilaan. Kaya na naman gilaan man ni. Pagin siya. Gilaan naman siya nadi pwede gilaan. Lagas-gas na Kasi yung pan. Oh, ito tatang ni pagka istinya nila. Gilaan to. Yan na lagi ko. Dili ka tumaw daw. Sa mo bitaw akong ipulaw, nagbagot na siya. Kaya na mapag ko na, di siguro na siya kumakodong. Ay, kahalat ako. Ikaw, bahala mo na motora din na. Kayo ako lang, amot lang. Dito pa ako. Ada sakit ko, ini mo may kabutan na siya. Lagi, ano din, ito mauman. Naka na? Ah, mamaris ka din mo. Ayaw di tayo. Oh,
ba ganina gamay ra kayo karon daghan na kayo guys. Di nahapit mo orang diri sa ilang pwesto. Nana sa gawas ang uban. Og na mga sakit niyo mga motor, ari lang mo sa Iki Solusyon. Sila ray makahatag og solusyon sa atong mga motor. Ay kana siya mo itagiya kana siya mo ingunit sa ako ang motor. Ari niya mo diri paayo guys. Kaya akong motor ay na ayo dito sa Lasyon, diri ra jud siya na ayo. Muna siya iyang mga mekaniko. Sila gamera kayo diri sa Facebook pero mayo kay silang mutuan. Mayo silang mabiabi, mayo silang muayo. Magdili jud ka magmahay diri dapita ba. Awa dagan na kayo mga bot. Ganina, duha pa mi karon daghan na kaayo. Mura na guys. Thank you for watching. Dugay lagi mo. Sigo no? Ma'am. Among kasi ba dili stop. Mao. Ano na? Nagya po sa place. Sa mo pa dito. Ako lang ako. Ano na din ka siya sigo dili na maproblema. Ako na gibang ko si Kwasot Sod. Para na siya okay. Lagi kay Ako na nagsibiti ano dito. Balik ko sa washer nila. Kamahaw man sa ana. Sige. Tagaan siya sa kakuan, sa washer, tigil sa kabot dapat. Ya, okay na siya. Okay, tangan naman sa suot. Ako video na. Dito matinding ako. May nuna ka, trending ka ako i-post. Kasi nga no? Hi, welcome to my channel. Si Jess may taga Kadlaon. Kadlaon ka no? Kaya problema sa kong motor lang nakasolusyon ang iki rajod. Ang iki solusyon na dyan. Iki na dyan sa kalam. Di ba? Lagi pa dito panguli guys sa kuha ng mga pro. Kana si Sir mo na siya tagiya, kan siya kan siya ang asawa. Saan nang kuha? Air cleaner? Saan na? Ayun pa. Ayun, may kakapin. Anong mausa? Bago na tong air cleaner guys. Kaya so, more na yung problema o kanang mahugaw na. Ang iya sa tingog lain sa.
Paned, usap po sa maintenance. Yung recliner. Ito masyado. Ito masyado. Sige, ilisan lang. Yan anong Yung ma'am, sa mga tanong hugawan ni ma'am. Gikan dito. argawas. Pila kayo ngayon? Ay ma'am receive. Wala na pa. Joke ra lang ay pawa ra mas kalaay. Bago na tanan di na mabalaka. Sa tipan yung motor. Di na daw masudipan. Kaya masudipan di ay mapunos bubong mo. Sa recliner. Yung recliner ma'am, hugaw sa motor. Balik dito sa pina. Ah, nga na guys. Ano siya na recliner? Pwede, disposable head naman. Okay. Naman na sa iki-solution ra jud ang Good dyan okay na? Ya pila may akong obligasyon? Ang imong CBT ma'am is 300 lang ang pangalan. Nya unsa pa? Yo, bilay. Labor? Recliner. 500. 200 ra labor. Ha? 300 sa libon. Nya plus Ano na? Mana na? da sa city. Oh, double lang si BT. 500 dira sa pan. Dala na jud. Oh, dara. Bakit? Wala kaya may mabalakan. Wala ka balakan? Oh. Wala ka balakan mamay, ma'am. Salamat. Wala ko rin. Ako pa, pandar balik. Maayo na bili ng andar. Ano ka ba? Ano kayo matiktan niyo? Wala. Amo jud dito yung problema ta. Nindot na yung andar. Okay na. Ah, kalau udah andar pa. Nanong napaong man? Aw. Aw ka na ba? Basig matangtang sa balik ba? Sige, palihog og sure. Ano yung tanggal na kaya? O ka ng hose ba? Kaya, tanggal direct? Ka na. Kung anak ko masay kalibutan. Mo pa niya sa mo check man kung sa mo dagan. Ah, kana. Matangtang jud siya. Ang kuyog mo sa dugay na lubaong. Paano siya? Kinira Unsa clip. sa day problema og matangtang na? Sudlan sa tubig man, padung na sa imong transmission gear. Ah, Wato sudlan sa tubig, ba sa transmission pero overhaul na pod. Ah, sige. Salamat kayo. Ay, salamat na human na jud akong motor, guys. Wala na ikuan, wala na jud sabak. Iki-solution ra jud. Easy solution ra jud. Ah, iki-solution. Thank you kayo, ma'am. Bye. Salamat, sir. Salamat. Bye-bye. Ipagawas nila kay maglisod ko ng agyanan. Okay na jud, sir. Ipagawas kay lisdan ko dire. Lisod kay agyanan dire, guys. Na, gamay kay kagyanan. Gamay kay kagyanan dire. Yung natapagawas, guys, na nilang daan dire ay pero pag suod ng orson ug sulod kay wala may lain niya karon ang mekaniko mo hindi paggawa sa karsada, guys.
Oh, mao na ni dapit mo gawas na ta sa highway sa Orel. Oh, guys. Tanawa guys, di ba? Oh, mao na dire. Ari ka dire. Na, iyang gitistingan, iyang ipadagan na akong motor, guys. Okay na kaayo, guys. Okay na? Wala na ito. Wala, isa ba no?